Og nihigayon na makapuso, atong tan-awon makapuso, kining mga religious, cultural activities sa 459th Fiesta Senior dinhi sa Subo, nagmalapuson nga napahigayon matod sa mga otoridad. Atong sayran ang mga highlights sa kasaulugan, pinaagi ni ining report. Highlight sa cultural celebration sa kapistahan sa Balaang Batang Jesus sa Queen City of the South Cebu, karong tuiga ang 91 ka mga contingents ang misalmot sa sinulog Grand Mardi Gras sa Cebu City. 18 ka mga dancing contingents ang nagtigi, 9 usab ang nagtigi sa free interpretation category, lakip na ang 2 ka out-of-town contingents. Kini ang mga winning contingents sa duha ka mga kategorya. Nauli sa matag grupo ang tag 3 million pesos cash prize. Matod sa kapulisan, miabot sa 4,000 ka mga security o law enforcement agency sa Cebu ang gipakatap sa laing aktibidad aron sa pagsiguro sa kaluwasan. Ania ang mga laing mananaog sa lain-laing mga kategorya. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Regia Belia, GMA Regional TV Live.